Hello! Lantawan ninyo ang duha kung unsa ni sila magharutan, pwede kay ni sila kasaba, ug di gyud ni sila mapugngan bisag unsaon pa nimo badlong, pero sagdahan ra man ako sa ano kay para pud malipayon sila. Muna sila ka kiat ng duha. Ang tawa dagan diri dagan dito, gahapon pila ka oras ko nang limpyo. Pagka pila ka minuto, hugaw na sad ang akong nilimpyuhan. O kaos no, kay tungod sila laging duha. Pero okay ra gihapon kay bisag ingon ana no nga kapoy man na sige pang limpyo, pero dako kay silang katabang nako, labi na ako ra isa diri sa balay. Na ako'y kauban perminti kay night time usay natay feeling melancholish ba nga feelings no nga kalit lang ka og kasad. Labi na karon nga masahay mo ngit-ngit. Mao na nga okay ra kaayo kay dako kay katabang nako sila Maxi ug Balo.